Almost there. Hilltop Restaurant. Overlooking ang Akarowa. Mommy. Yes. Almost there. Tama to guys. Nindot kayo no. Sarado man ang kuan. We're halfway. Yan na, nindot ko ito view. We're halfway. Good morning! Steak or... Good morning. Good morning! Manginhas mi og mang masol. We're going fishing and we're going like seashells grabbing. Seashells grabbing! Good morning. Manginhas mi sa Hawkins Bay. Unsa mag-take away og? Sudan namin kanon ako. Ito nila dalan dito dyan sa Tasman. Mutong dagan kayo sila repair. Likod ko ka. Pag-ialiong. Mabunyo pa kurbada. Uy, pistol. Ipakita po ng view diha. Kana man oh. Kana ba oh? Kana po dayon ta. Oh. Very nice sun. Hiking mi guys. Asa dito mamay? Ito. Amo to. Ano sa diri lagon? Pag nawa mo guys sa hangin oy makalagot. Pum. May puntag. Gabi ka. Abi ka balong si ingon gabi ka pati. So nalami karon sa Hawkins Bay. So mo na ang Hawkins Bay guys. So campsite pud ni siya. Pwede ka mo book diri og kuan. Camping. Pero kami nag-walk-in rami kay for the day lang man mi dili man mi mag-spend og night diri. So aya na siya na ibayad kung mag-spend kag night. Pero pwede ka magtambay diri for the day muli ra din kapag kahapon. Manginhas mag Sunday. Tingala mo guys na wala akong mama. Ano dito? Ang mama lang ginabuhi dito. Ay ito mga dito napitan. Nanguha kinasunog taktakon og kuan. So ano yung view sa dagat? Dili siya white sand, white sand, light gray. Sige, gara-gara gyud. Hawa dis camera. Let's see, magpakita gyud og tuyo oy. Mother. So unsa man mo kaingon sa kadaghan sa kuan sa Kinhason dire? Lingaw gid siya, malingaw kami. So busy. Sa Hawkins Bay. Kay malingaw kag panginhas, di nimo ma-feel ang kainit kay nalingaw ka sa mga kinason nga indaghan jud kayo. Tugod na ka og kuan. Pag-pick sa mga kinason, di na ka muundang og kuan. Panguha. Showbiz kay siya. Pang. Look. Look. Siya karaw-karaw ra siya oh. Sa nakakungkong. Dalain kay kagitsura gid kay pamugas gid ang imuha ba. Kita. Kita. Bang. 5 minutes ra na. Diri dyan, dagko dyan. Grabe yung pagpangyawat nilang duwa. Mas kikatulo-tulo lang sipon bag pinunit. Sakto na po na po. Gimo man ninyo Santiago. Okay. Nakakay makuha diha nga kuan ra man na. Nakakay makuha diha. So may makuha nimo diya. Ano dapat basta practice pa paglabay ba kana ilayo bitaw awagan ipaabot ako sa bikas ha. Sakto na na. Mabalita gyud ka unya ba nga na Pilipino dinhi kay kuan nagabusan pang wag kinasol. Pero dako kay taktakon no. Hey. So natay mga scenic view diri sa Hawkins Bay. Natay mga ginagmay nga cave, natay mga
pine trees, the mountains, the breeze, the sky. Pero mo rin sa maura ni ang Oakens Bay nga di sa na dito ang dumang sa sinupin so ipailaluman na para di mahulil yaso. Guys, kapang hipos na mi kay manguli mi, stay tuned. Ano mo niya sabaw? Kay sabaw na mo ang mga ibang harvest nga kinasuntak takon tahong nga lito. So mga nagwonder nga nung gitok-tok pa na sa daan sa kilid sa kuan para puyungon daan ng kinhason sa sulod para mas dali siya maluto. Taktakones. Bango natin yung kinhason. Biradahan din ako yung pura palunga sa ng TV ay ipos sa ipos. Ipos. So humaramig pangaon guys. Lisod pod di na lang may pakita nga langaon mi kay di man mi mukbang channel. Busog kami guys. Lifestyle man mi, lifestyle og ganing unsa ni? Everyday life ever ready. Ay! Daily vlog. Di po siya daily, kaya di po daily galakaw ka mahal dako nang kita gasto. Basta maraming pangaon so unsa mo ikaingon sa kinhason. Fan kayo. So andun kay kon very nostalgic. It feels like home jud siya. Feels like home you guys, nostalgic kay sa nga sudan. Pero isa ra ko ikaingon ang kinhason bitaw sa Oakens Bay sa Akarawan, New Zealand kay pareho ra gid kaayo sa lasa sa kinhason dito dapita sa baba sa Suba ug sa Sapa sa Santiago. No? Na ay lasa tong sa Santiago man actually duwa ko di nga way lami ang diri sa New Zealand nga kinhason pero murag paminaw ako mas naay lasa ang sa Santiago man mas naa siya texture. Nasa kuan ba? Nasa yun ay pagka-diaper gamay ba no? Dad! Unsay mong ikaingon sa rusod anong gabi una? Awa sa diya. Lami kayo. Lami kayo. Tamis kay sabaw. Tamis kay sabaw. Urot na. Sa talaga. Urot. So, unya na babag sige play wa pagitan na magkuan. Malay ko ba? So, mo na to guys kaning maraming pangaon. Like and subscribe.